Mudaga na usab pagka-presidente sa ikatulong higayon si Senadora Miriam Santiago. Si Santiago may kumpirma sa iyang desisyon kagahapon at sa launching sa iyang libro nga Stupid is Forevermore didto sa Makati City. Matod sa Senadora, mo-file siya sa iyang Certificate of Candidacy karong Biyernes, ang last day sa filing sa COC alang sa umaabot nga eleksyon. Politicians in the strongest terms, do not threaten me with your projected bribery, cheating, or even black propaganda. I shall run for president, or I shall die in the attempt. I shall prevail, or I shall perish. And if the Trapos cheat me in the elections, I will never concede. Si Santiago nidaga na pagka-presidente ni adtong napildi ni kanhi Defense Secretary Fidel V. Ramos. Midaga na usab siya sa maong posisyon pagka 1998 apan migawas na lang nga ika-11 siya sa mga kandidato. Kung mo-file siya sa COC karong Biyernes, makaatbang niya sila sa Senadora Grace Poe, Mar Rojas ug Jed Jomar Binay kinsa mga nanguna sa survey sa pagka-presidente.